Padayon ang interagency rescue operations sa nagkadaiyang lugar nga apektado sa kusog nga pag-ulan nga dala ni Bagyong Basyang nga hinungdan magkasama sa pagbaha o pagka-stranded sa daghang mga residente labi na sa mga low-lying areas. Gani alas 4 sa kaadlawon isamang adlaw magkasama malampuson nga na-rescue ang pipila ka mga bata sa Baliti Street, Barangay Bugo gamit ang gi-improvise nga flotation device gikan sa usa ka gubang refrigerator tungod sa kalalom sa baha nga dili na malabyan sa ordinaryong sakyanan. Sumala sa National Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagpadayong gihapon ang rescue ug ingon man evacuation operations sa apektadong lugar uban sa tabang sa Bureau of Fire Protection kun BFP, Philippine National Police kun PNP, Philippine Coast Guard kun PCG ug ingon man ang Barangay Rescue Volunteers. Gi-prioridad karon ang luwas nga pag-evacuate sa mga bata, tiguang ug mga persons with disabilities samtang nagpadayon ang pagbantay sa water level sa mga sapa ug suba nga posibleng musaka pa kung magpadayon ang pag-ulan. Yawhag sab ang katawhan nga magpabiling alerto musunod sa mga pahibalo sa lokal nga panggamhanan ug likayan ang pagtabok-tabok sa tubig baha kung dili emerhensiya aron malikayan ang posibleng aksidente. Samtang nagpadayon pa ang epekto sa Bagyong Basyang.